Ginoo, salamat Ginoo nining entero weekend. Ginoo, muduol mi nimo uban sa basyo nga kasing-kasing. Ginoo, himo aming kabus diha sa espiritu. Putli sa kasing-kasing. Aron tinuod gyud namong mahatag among kaugalingon diha nimo. Og dawaton ka nining entero weekend. Ginoong Hesus, nahigugma mi nimo. Nahigugma mi sa imong pahiuli. Nahigugma mi sab sa tanan nga mga kaiglesiyahan. Bisan ang Southern Philippines, bisan ang Central Philippines. Ginoo, hatagi mi sa imo ang pagdihok o diha-diha nga pagpamulong. Mayngon man sab sa kaalam o pinadayag. Ginoong Hesus, nahigugma mi nimo. Amen. Mga balaan, klaro ra ba ang akong tingog? Kay dinhi sa akong tungod daghang mga eko. Bisan yana, salig ko ninyo. Daygon ang Ginoo mga balaan. Dugay na, pila na ka mga tuig. Nag-anad pa ko nining akong microphone. Bago nga tuig na sab, o sukad sa akong niaging pagbisita dinhi, ako gyung gipangamuyo sa Ginoo ang inyo ang pagpadayon. Og daygon ang Ginoo sa bag-o na pod nga kahigayunan nini nga weekend aron magkatigom ta pag-usab, tapat gyud tang tanan og atubang tang tanan sa Ginoo og mudawat sa iyang diha-diha nga pagpamulong. Ang mga mensahe nga atong pagatandugon nini nga weekend sa pagkatinuod usa ni ka konferensya nga nahitabo dito sa California niadtong nilabayng Pebrero. Mao ang kinaunhan sa 7 ka mga pista sa tuig 2026 og kini nga mga konferensya nga dunay 5 ka mga mensahe gihatag ni sa International Conference or Chinese Conference. Sa mubog itawag sa ICSC. Sa pagkatinuod diri sa Pilipinas, ganahan ta mo gamit og mga minubo nga mga termino, no? ITERO, ICSC, mga acronyms ning tanan. Apan sa pagkatinuod kini nga mga mensahe bag-o pa gyud kayo ni. Og mo ni giingon sab sa mga igsoon dinhi nga muhatag ko og mensahe nining 5 ka mga mensahe og sibo gini sa panahon nga pagpamulong. Arita sa mensahe 1. Okay, ang mensahe 1 taas kayo ni nga mensahe, taas ni nga mga nga talamdan og akong paningkamutan nga humanon ni sulod ra sa panahon nga gihatag kanako. Okay, atong basahon ang linangkob nga hisgutanan ining konferensya. Ang linangkob nga hisgutanan si Noe, Daniel ug si Job, mga sumbanan sa pagkinabuhi sa madaugong kinabuhi diha sa linya sa kinabuhi aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Kung imong lantawon, taas kayo ning hisgutanan apan ato ning minugboon. Naay 3 ka mga ngalan dinhi, si Noe, Daniel og Job. Og kining 3 ka mga ngalan sa pagkatinuod makita nato ni diha sa daang tugon. Labi na sa basahon sa Ezekias kapitulo 14 versikulo 14. Og ako ni pagabasahon kaninyo pagkataud-taud. Og naasab ni sa Ezekias kapitulo 14 versikulo 20. Og kining duha ka mga bersikulo sa daang tugon mo ni ang uluhang referensya sa entero mensahe. Kining 3 ka mga ngalan makapangutana tingali ta nganong gi tipo man gyud ni sila og butang dinhi. Ano man tungod kay sa ilang panahon dili sila dungan nga nabuhi. Okay, ato ra nang mahisgutan unya. Okay. O ang ikaduha nga pangutana kinahanglan nato ipangutana ngano mang si Job gikauban man sa butang ni Noe og Daniel. Tingali kanatong tanan makasabot ra man ta nga kung si Noe itapo ikauban ni Daniel, okay ra tingali. Apan kun nganong naapil pa man si Job, nganong dili man si David, nganong dili man si Abraham. Kini nga konferensya karon makatabang ni nato aron makasabot ta niini.
Kining tulo ka mga karakter din mga tawo, mga sumbanan ang lain nga termino mga sanglitanan o example, ihemplo. Mga ihemplo ni sila. Sila tong mga tao nga diin makakaton ta. Busa buot yutang mukaton ining tulo ka mga tao. Unsa man ni nga matang sila nga sumbanan. Sumbanan sila sa pagkinabuhi. Dili lang ang ilang kinabuhi kundi bisan ang ilang inadlang pagkinabuhi. Pagkinabuhi sa madaogong kinabuhi o unsaon pagmentenar sa madaogong kinabuhi nila. Giyon sa Manila tungod kay naa day sila sa linya sa kinabuhi. O kining tanan alang ni sa katumanan o pagtuman sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Dili lang alang sa ilang kaugalingong espirituhanon o pribado nga interes. Apan sumbanan sila natos pagkinabuhi sa madaogong kinabuhi aron makatuman sila sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Okay, unsa kag atong basahon pag-usab ang linangkob nga hisgutanan aron atong madumduman kini. Linangkob nga hisgutanan sinuwi, Daniel ug Job, mga sumbanan sa pagkinabuhi sa madaogong kinabuhi diha sa linya sa kinabuhi aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Tingali unya sa inyong break time or bisan karong gabi sa dili pata o sa pagbalik nato pag-ato nato sa atong mga dapit kapahulayan ato ning ma-memorize ang linangkob nga hisgutanan. Atong basahon ang uluhan sa mensahe 1. Mabuhi o magkinabuhi o magbuhat uyon sa panan-awon sa panahon aron mag-usab sa panahon. Okay, atong minugbuon kining mensahe. Mensahe 1, ang hisgutanan sa mensahe 1. Magkinabuhi o magbuhat. Wala gingon dinhi nga magbuhat o magkinabuhi. Nga igsoon ang atong pagbuhat, lugwa ra ni sa atong pagkinabuhi. Unsa man nga matang sa kinabuhi atong gikinabuhi atubangan sa Ginoo, mo resulta ni mulugwa ni usa ka matang sa usa ka buhat. Og dinhi kung maghisgot ganitag buhat, nagpasabot ni sa buhat sa Ginoo. Busa pag-usab kini nga matang sa pagkinabuhi ug pagbuhat sigon ni sa panan-awon sa panahon. Kini nga pamulong, kini nga hugpulong panan-awon sa panahon, talagsaon kayo ni nga pamulong. Talagsaon ni nga pamulong din sa pahuli sa Ginoo. Usa ni ka dili ni siya ordinaryo nga pamulong o dili ni ordinaryo nga panan-awon. Spectacular ni nga panan-awon. Kung makita gani ka sa talan-awon sa Maria Cristina Falls, di ba? Maayo kayo, matahom, kahibulungan kayo nga panan-awon. Kanang makakita ka ana, lahi ra kaayo sa imong nadunggan. Dinhi dunay panan-awon sa panahon. Sa matag panahon, ang Ginoo naray usa ka panan-awon. O kini nga panan-awon makahimo nato ni nga makausab sa panahon. Aron mahimo tang gitawag og tigliso sa panahon. Sa mapananglit si Samuel sa daang tugon usa siya ka taong tigliso sa panahon. Nagliso sa panahon. Giliso niya ang panahon gikan sa panahon sa pagkasaserdote ngadto sa paghari. Karon si David, si Haring David, usa siya ka tigliso sa panahon. Magliliso sa panahon. Giliso niya ang panahon gikan sa unsaman. Sa panahon sa dautan o masalanon nga kinabuhi ngadto sa panahon sa matahom o kahibulong kinabuhi. Bisan tuod si David do na sa iya ang kaugalingong kaluyahon, bisan siya diha sa Biblia og bisan ang Ginoo gani giisip siya nga tawo sa Dios. Og si Daniel usab, unsa may nahitabo ni Daniel, si Daniel siya usab magliliso sa panahon. Giliso niya ang panahon gikan sa panahon sa pagkabinihag. Kay atong panahon na ang katawhan sa Israel, mga anak sa Israel, nabihag didto sa Babylonia. Apan pinaagi ni ni Daniel og sa iyang tulo ka mga higala, giliso nila ang panahon sa pagkabinihag, pagkaulipon gikan sa hintil
o pagano nga yuta ngadto sa panahon sa pagbalik aron makabalik silang tanan dito sa Jerusalem alang sa pagtukod sa templo. Okay, gihatagan ra mo nako og pipila ka mga sanglitanan kalabot sa unsa gyud pagkaimportante nga mahimutang magliliso sa panahon. Mga igsoon nganong naaman ta dinhi? Mga igsoon dinhi sa Pilipinas, do na ba mo'y tinguha nga mahimong magliliso sa panahon? Bisan ako do na ko'y tinguha nini. Moingon gyud ta Ginoo, kaluy iko nga number one, makita gyud nako ang panan-awon sa panahon. Kung imo ni makita, makita gyud nimo ni. Kung dili nimo ni makita, dili gyud ka kita nini. Busa naglaom ko nga mga muyon tata sa Ginoo, adto ta atubangan sa Ginoo og pangayoon gyud nato sa Ginoo. Ginoo, kaluy iko. Buksi, ablihi ang akong espirituhan ng mga mata aron makita nako ang panan-awon sa panahon. Aron mahimo tang magliliso sa panahon. Okay. Basahon ako kaninyo kining pipila ka mga sintrong mga bersikulo dinhi sa daang tugon. Kung doon ang Biblia, pwede ninyo buksan ng Biblia dinhi mga bersikulo ha. Kita nato kining tulo ka mga ngalan, si Noe, Daniel ug si Job. Bisa na sila sa taliwala nini. Silang tulo na sila sa usa ka matang sa kahimtang sa pagsimbag Diyos, mangitngit nga kahimtang. Apan ilarang matugyan ilang kaugalingong mga kalag, pinaagis ilang kaugalingong pagkamatarong. Namulong si Ginoong Hiuba. Dili sila makatabang sa uban, kundi ilarang kaugalingon ilang matabangan. Muna ang sitwasyon anang panahon na. Sa Kapitulo 14, Ezekias, versikulo 20, makita gihapon nato kining tulo ka mga ngalan. Bisan tod si Noe, Daniel ug si Job naa sa taliwala niini. Mayon nga nabuhi ko, namulong si Ginoong Hiuba, dili gyud nila itugyan bisan ilang mga anak nga lalaki o mga anak nga babae. Matugyan ra nila ilang kaugalingong mga kalag, pinaagi sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Musulod na ta sa talamdan nato o kini nga mga talamdan, nagsulti nato sa Roman numeral 1. Unsa kag ato ning basahon tanan, kitang tanan. Roman numeral 1, mga sumbanan silang Noe, Daniel ug Job nga nagpadayag unsaon nga makakinabuhi ta sa madaogong kinabuhi diha sa linya sa kinabuhi aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Pag kinabuhi og pagbuhat kini sigon sa panan-awon sa panahon aron mausab ang panahon. Amen. Kaganina ako nang gihisgutan nga kining tulo ka mga tao, persona, dili nato ni sila lantawon ingon nga bulag nga mga individual sa espirituhanong kahulugan, usara ni sila. Tipuon gyud nato ni silang tulo aron makita nato ingon nga usa ka grupo. O unsa man ni sila? Kining tulo ka mga persona nagtimaan ni naghulagway ni sa tulo sang Dios, ang Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu. Karon kung magisgot ta sa tulo sang Dios, ako sige gyud ko una-una nga kalabot ni Brother Lee, sige gyud kag hisgot kalabot sa tulo sang Dios. Naglaom ko nga nini nga weekend doon na tatay lunhaw bag-o nga pagtamod o pagdaig kalabot sa unsa man ang tulo sang Dios alang kanato. Karon asa dili pa ta mo padayon, gusto ko mobasa kaninyo o usa ka nota gikan sa Ezekias kapitulo 14 bersikulo 3. Wala nato ni basaha kaganina og wala ni sa atong talamdan. Apan sa mensahe nga gipamulong gihisgutan ni Igsoong Edmarks. Apan abusa ako ning basahon sa inyong atubangan. O kung doon na mo'y Biblia, palihog ablihin yung Biblia. Kaya naman ta dinhi aron makasabot yun sa pulong sa Dios. Ang mga talamdan, makatabang lang nato ni nga makasulod ta sa giladmon sa pulong sa Dios. Sultian ta dinhi ni sanuta, anak sa tao,
kini nga mga tawo dinhi nagpahamutang, nagtukod, nagpahamutang og mga Diyos-Diyos sa ilang kasing-kasing. Akong gibadlisan ang pulong nagpahamutang, nag-set up, nagpahamutang og mga Diyos-Diyos. Asa dapit? Sa templo ba sa mga Budista? Kini nga nota gasulti nato, kini nga bersikulo, ang mga tao nagpahamutang sila og mga Diyos-Diyos sa ilang kasing-kasing. Ang atong kasing-kasing mo ni sentro nga bahin sa atong pagkatao. Ang mga Diyos-Diyos naa sa atong kasing-kasing. Og nagbutang og makapandol sa ilang pagkamalapason. Gihisgutan dinhi si Ezekias ang namulong dinhi. Og sa nota dinhi kalabot sa pulong set o nagpahamutang ang Diyos sa atong kasing-kasing bisan unsa ni nga butang sa atong sulod nga atong gihigugma labaw pa sa Ginoo og nakapuli sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nigugmang mga balaan, buot nako nga mamalandong mo kalabot niini. Do na ba mo'y gihigugma diha sa inyong kasing-kasing nga mas habog pa ug labaw pa sa Ginoo? Naa ba? Nasayod mo nining bag-o lang sa nilabayng unom ka tuig. Gitagaan ko sa Ginoo duha ka mga apo og nangutana ang akong asawa nahigugma ba kanila? Apan gipangutana sab ko niya. Nahigugma man gid tanan sa atong mga apo no? Pan gipangutana ko niya, panahigugma ba kanila labaw sa Ginoo? Kita nahigugma man gyud ta, di ba? Panahigugma ba ta ana labaw sa atong Ginoo? Higugma ba ta sa atong mga trabaho, sa atong balay, sa atong mga sakyanan, sa atong kaugmaon? Bisan ang akong pagpangitag asawa. Pangutanon ginato ang atong kaugalingon ini. Bisan atong mga igsong babae, igsong mga lalaki, nahigugma ba ta ani labaw sa Ginoo? Katong mga nagpahamutang og mga Diyos sa ilang kasing-kasing. Nahilayo sila, nabulag sila sa Ginoo, pinaagi sa ilang mga Diyos. Naanas versikulo 5. Ang ilang mga Diyos naa sa ilang sulod o ang atong mga Diyos naa sa atong sulod o gusto ta mangita sa Dios sa gawas, dili ta makaplag sa Dios. Mga igsoon, kita nato sa kalibutan, busy kayo sila, daghan kay sila gipangadtuan, gipanglaagan, pan kita naata dinhi, nganuman, tungod kay nahigugma ta sa Dios, og buot nato ang mabatunan pa ang Dios, og makita man gani nato ang Dios. Apan dunay butang nga nag-ulang, unsa man ni mao ni ang mga Diyos nga naa sa atong kasing-kasing. Mao ni ang nagpaluyong kahimtang sa Ezekias kapitulo 14. O padayon ta. Nasigon mo nako nga sa inyong pag-uli palihog basahan ninyo ang tibuok kapitulo sa Ezekias kapitulo 14. Kus ganon gyud mo nakong dasigon nga basaha ang tibuok kapitulo. Kining tulo ka mga tao nabuhi ni sila sa managlahi nga mga panahon. Sa pananglit ni Noe, nabuhi ni siya labing minus 2000 BC. (2,900 BC. 2000 katuig human pagbuhat ni Adam. Sa panahon ni Noe, mga tao nagpatuyang sa ilang unod ng pangibog. Inanta sa Biblia nga sa mga panahon ni Noe, unsa may kinaiya sa panahon ni Noe, ang mga tao nagakaon, nagainom o nagaminyo. Hingpit silang nagpasinunot sa ilang unod. Tinuod man na nga problema sa atong katilingban karong panahon na. Bisan sa ilang kaminyon, nagpasinunot sila sa ilang mga pangibog.
sa ilang mga pagpakasala ug tanang matang sa daotang mga butang. Mao ni ang nagpaluyong kahimtang sa panahon ni Noe na hubog sila, nadrugahan sila sa mga butang sa kalibutan. Mga kalingawan, kahilayan, tanang matang sa pagpakasala. Mao ni ang tanang mga butang sa kalibutan. Sa panahon ni Daniel, kanos aman nabuhi si Daniel? Si Daniel nabuhi siya 600 katuig BC sa wala pa ang Ginoo. Panahon sa pagkabihag ang katawhan sa Israel, ang mga pinili sa Dios, na daot gyud sila, na unlod sila, nga niabot gani sa punto nga nabihag gyud sila sa paganong yuta didto sa yuta sa Babylonia. O na sila dito sulod sa 70 ka mga tuig. Nabihag sila dito sa Babylonia ug naulipon sila sa kingharian sa Babylonia. Sultian ta dinhi nga ang gingharian sa Babylonia puno kaayo sa mga Diyos-Diyos, paganong mga Diyos-Diyos. Dili tinuod nga mga Diyos. Ni anang panahona, ni adtong panahona, gidaog ni Daniel tanang mga taphaw o reliyosong mga butang. Lantawan ninyo ang pagkapariha nining mga tawhana sa nagkalain-lain nilang panahon. Bisan sa panahon ni Job, kanos amon siya nabuhi siya labing minus 2,000 gihapon ka tuig sama ni Abraham. Unsa may mga Diyos ni Job didto. Kita nato nga si Job perpekto siya nga tao, matarong siya nga tao. Asa man ang Diyos ni Job. O panisultihan ta sa pulong nga bisan tuod usa siya ka matarong nga tao, natagbaw lamang siya sa iyang kaugalingon, sa iyang kaugalingong pagkahusto. Nga yabot ang panahon nga ni dangat ang Ginoo kaniya, ni duol ang Ginoo kaniya, o gitagaan si Job o pagsakit, pagantos. Tingali makapangutana ta sa Dios, Dios nganong gibuhat man nimo ni sa usa ka matarong nga tawo nga si Job. Gibati niya si Job, gibati niya nga dili matarong ang Dios alang kaniya. Bisan iyang gihukman ang Dios, kay gibati niya nga ang Dios dili patas. O gibati niya yang iyang kaugalingong pagkamatarong, iyang kaugalingong pagkahusto. Mauntay magmatarong niya. Nahitabo ba na niya? Wala. Nagsunod-sunod hinuon ang mga kalamidad sa iyang kasinatian. Busa kini atong kaugalingong pagkatagpaw, kaugalingong pagmatarong, usa ni kamatang sa Diyos. Kita ba ninyo ang kalainan? Si Daniel, diha sa paganong ayuta, klaro kaayo nga dunay mga Diyos. Apan si Job, naasulod sa iyang kasing-kasing. Kining iyang hunahuna o pagbati nga duna siya kaugalingong pagkamatarong. Bisan ka ng butanga, mahimo ka ng Diyos nga makapuli sa Diyos sa iyang kinabuhi. O busa motoy maglimiti niya, magulang niya sa pagduol niya sa Dios mismo. Karon padayon ta sa sunod nga punto. Atong basahon ang Roman numeral 2. Ang kinabuhi nilang Noe, Daniel ug Job nagpadayag sa tulos ang Dios nga nagpaambit sa iyang kaugalingon, nagbuhat sa iyang kaugalingon, nganha sa iyang pinili og tinubos nga katawhan aron matuman ang walay katapusang pamatigayon niya. Gisulat ang tibuok Biblia sigon sa nagdumalang prinsipyo sa tulosang Dios nga nagpaambit sa iyang kaugalingon, nganhin nato aron makasinati, makapahimulos og makapadayag ta niya aron matuman ang Dios nung pamatigayon niya. Alang sa inyong kasayuran, ang mga kinabuhi ni Noe, Daniel ug Job nagpadayag sa tulosang Dios nga nagpaambit sa iyang kaugalingon,
nagbuhat sa iyang kaugalingon nganha sa iyang pinili og tinubos nga katawhan aron matuman ang walay katapusang pamatigayon niya. Tingali sakto gyud kayo nga ato ning kaduha og basa. Nagisgot ni sa tinguha sa kasing-kasing sa Dios. Tulo usah ang atong Dios. Tulo siya aron makabuhat siya siyang kaugalingon, makapaambit siya siyang kaugalingon nganhi kanato o kinsa man ta kita kadtong mga pinili og tinubos nga katawhan. Apan ang iyang pagbuhat sa iyang kaugalingon nganhi kanato dili lang alang sa atong kaugalingong pagka-espirituhanon. Uluhanon kining may kalabutan sa pagtuman sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Naglaom ko nga aduna unta tay panahon nga ato ning buhaton, ato ning i-declare, basahon, isulti sa atong mga tapad. Kay mahinungdanon ka ini o klaro ka ini nga butang alang kanato. Ang tulos ang Dios nagpaambit sa iyang kaugalingon ngani kanato, nagbuhat sa iyang kaugalingon nganhi kanato. O kinsa man ta, kita ang mga pinili og tinubos nga katawhan aron magtuman sa walay katapusang pamatigayon niya. Okay? Amen. Karon, ang ikaduhang bahin ining taas kayo nga sentence. Gisulat ang tibok Biblia sigon sa nagdumalang prinsipyo sa tulo sang Dios nga nagpaambit sa iyang kaugalingon nga hinato aron makasinati, makapahimulos o makapadayag taniya aron mahuman o matuman ang Dios nung pamatigayon niya. Okay. Human niya na, nataron sa Roman numeral 2. Human niya na, ato niyang hisgutan ang kining tulo ka mga tao ug unsa ang ilang kahulugan. Ang A, nagisgot kalabot ni Noe. Unsa atong makita diha kang Noe, kita nato ang Dios Amahan. Kita ba ninyo? Diha kang Noe, makita nato ang Dios Amahan. Sa unsa nga paagi? Ang Dios Amahan sa iyang pagkamatinumanon, sa pagtuman sa iyang walay katapusang pakigsaad nga gitiman-an sa bangaw, nga mao ang walay katapusang pamatigayon niya nga ipaambit ang malangkubon sa tanan nga Kristo ngadto sa iyang piniling katawhan, isip pagkamatarong, pagkabalaan o himaya aron himuon silang maalamong pasundayag sa tanang pagkamao ni Kristo. Diba? Taas kayo nga sentence. Apan, hinumdumi lang ni. Diha kang Noe, makita nato ang Dios Amahan. Karon, diha sa Dios Amahan, akong giunaw-una nga atong dumdumon kining tulo ka keywords, sentrong mga pulong. Ang kining pagkamatinumanon. Giunsa man pagkahimo makatinumanon sa Dios. Kaya sa sugilanon ni Noe, human sa lunop, ni anha ang Dios o gipakita kaniya ang bangaw nga nagtimaan sa pakigsaad sa Dios sa iyang katawhan. O gisaara niya si Noe nga kita, ang Dios dili na gamiton ang lunop o ang tubig aron sa paghukom sa kalibutan. Mo ni ang pakigsaad. Og dinhi padayon ta aron makita nato adto ta sa sunod nga punto sa point B. Diha ni Daniel makita nato nga si Kristo nga anak maoy sentro og paglukop sa lihok sa Dios. O nga ang tumong sa walay katapusang pamatigayon sa Dios mao ang pagkabaton sa iniusang Kristo. Si Kristo uban sa iyang mga mananaog nga batong mudugmok nga mahimong iya sa dispensasyong instrumento niya nga motapos ning panahona og mahimong dakong bukid nga mulukob sa tibok yuta, maghimo sa tibok yuta nga gingharian sa Dios. Diha kang Noe, makita nato ang Dios Amahan sa iyang pagkamatinumanon og sa iyang diha sa iyang walay katapusan pakigsaad sa iyang mga anak o katawhan. Diha kang Daniel, makita nato ang
Kristo nga anak sa Dios. Kinsa man ang anak sa Dios, mauman si Hesukristo. Siya ang sentro o paglukop. Sentro siya. Sentro siya og sirkumferensya sa walay katapusang lihok sa Dios. Unsa may tuyo nini? Pagpakabaton man sa hiniusang Kristo. Si Kristo dili lang si Ginoong Hesukristo mismo, kundi si Kristo uban siyang mga mananaog, di ba? Ang pangasaunon ni Kristo. O kini sila mahimo niya silang batong mudugmok, di ba? Si Daniel nakita niyang pananahon sa dakong great human image. O dunay bato nga nidugmok niini gikan sa ulo hangtod sa tiil og nahimo niya silang dakong bukid. Kung doon na mo'y panahon, palihog basa sa mga bersikulo o pahimusli kini. Kini sila, nahimo silang, si Daniel nahimo siyang iya sa dispensasyong instrumento aron mo tapos ning panahon na. O itong makita nga si Daniel, nahimo siyang magliliso sa panahon. Dini sa dakong larawan sa tao, gidugmok ni sa bato, mo si Kristo og mga ang mananaog og kining bato nahimo ning dakong bukid og mo ni ang paglukop sa tibok yuta sa gingharian sa Dios. Ay ta sa C. Ang ABC sa A makita nato ang Dios Amahan, sa B ang Dios Anak og diri sa C ato makita ang Dios Espiritu. Diha ni Job. Atong basahon ng C. Diha ni Job makita nato ang Dios Espiritu nga nagpasinati sa mga nahigugma niya sa kahikayan sa pagtransforma pinaagi sa pagbag-o sa Espiritu Santo sa pagkakita nila sa Dios aron mabatunan nila siya o matransforma sila sa Dios aron matuman ang nasa kasing-kasing sa Dios sa pagkahimo nilang Dios sa kinabuhi, kinaiya o panagway apan dili sa ranggo sa pagka-Dios. Aron hiniusang mapadayag ang Dios ang himaya sa Dios. Inyo bang nakita dinhi ang A, B ug C? Pulos mga tag-as kayo nga mga sentence. Og matag punto niini. Puno gyud sa mga kadato. Tungod kay nagisgot man ni sa tulosang Dios mismo. Saon man pagka simple ani nga nagisgot man sa tulosang Dios. Sa pagkatinuod ato ra ning masumada sa tulo ka punto, tulo ka uluhanong punto. Mao ni ang pagpangalagad sa panahon. Nagpakita nato nining usa ka pililhon nga butang sa mubo nga paagi. Naglawom ko tanang mga balaan, labi na mga young people, makamemorize ani ang Dios Amahan, Anak ug Espiritu nga ato makita ni Noe, Daniel ug ni Job. Okay? Ani na ta sa Roman numeral 3. Ang Roman numeral 3 mubo ra kaayong sentence. Atong dunganog basa ni. Dunganag basa nato. Ato ning badlisan kining pulong apan. Pwede po nato linginan. Apan nakakaplag si Noe og kahimuot, grasya sa pananaw ni Hiyuba. Ikuha ni gikutlo ni kan sa Genesis kapitulo 6, 8, bersikulo 8. Makaikag kayo ni. Nga naman kay dunaray usa ka tawo nga gisgutan sa Biblia sa Genesis 6, 8. Apan si Noe nakakaplag sa kahimuot. Pwede po nato hubaron ning pulong kahimuot o grasya. Unsa man ang grasya? Ang grasya yano ra ning may kalabutan sa Dios nga nidangat nianhi kanato aron mahimong atong pagpahimulos. Di ba? Mga sisters gani ganahan sila magngalan o grace o grasya. Grasya, mata grasya. Ang grasya mao ang nahikay nga tulos ang Dios nga nidangat kani kanato nga nahimong atong subjektibong pagpahimulos
aron mahimong atong kinabuhi, sangkap sa kinabuhi og tanan sa tanan. Apan si Noe, apan si Daniel, apan si Job, sa taliwala sa gatusan kalibo nga mga katawhan, dunay usa ka Noe, usa ka Daniel, usa ka Job. Tingali pwede natog mapulihan ang kining mga ngalan sa atong kaugalingong ngalan. Ngalan nako si Robert. Apan si Robert nakaplag og grasya sa pananaw ni Jehova. Apan si David, apan si Steve. Okay, ato daw i-declare ni. Declare nato ni sa matag usa. Ginoong Hesus, ini nga weekend. Apan si Noe, apan si Robert, apan si Steve, nakaplag yung grasya sa pananaw ni Jehova. Maglabi ni mo ning isulti, ipamulong, maglabi sa bang grasya nga imong mapahimuslan. Sa tibok sentro o amihanang bahin sa Pilipinas. Makaplag unta ta grasya sa pananaw ni Jehova. Nagpadayag ang kinabuhi og buhat ni Noe, unsa kadako ang mabuhat sa grasya alang sa hulog ng mga tao. Ang grasya mo ang kahibulungang Kristo nga tigpasan sa atong kabugat nga nagbuhat sa tanan sa sulod nato, alang nato aron makapahimulos ta. Alang grasya walay lain kundi ang Dios mismo, ang Dios diha ni Kristo, ingon nga grasya nga atong mapahimuslan aron mo pasan sa tanang bugat nga mga luwan nato. Kinsa man tong walay bugat nga gipasan diha, palihog pataas sa inyong kamot. Ha? Uy, wala man. Kitang tanan, doon na gyud tay bugat nga mga palasanon. Ang palasanon sa atong buhat, sa atong trabaho, sa atong gagmay nga mga bata. Ang ingon gani si Baderly, ang gagmay nga mga bata, atong mga bata, sama ni sila sa gagmay mga martilyo nga mudukdok nato. Mabugatan tingalita apan makaduol ta sa Dios diha ni Kristo. Ayon nga grasya aron atong mapahimuslan. Makapasan ta, makapasan siya sa atong mga palasanon, luwan, sa atong mga kaluyahon, makasimpatiya siya. Atong basahon ang number 1, ang unod mo ang presensya sa yawa. Kung makamatikod mo, akong gibasa ang mga outline o kinintalamdan sa hinay nga paagi. Nga naman, kay buot na ako nga sa pagbasa sa talamdan, doon nagipagbansay sa espiritu. Doon na tayo pagpanabot samtang nagbasa ta. Ang unod mo ang presensya sa yawa. O ang grasya, mao ang presensya sa Dios. Lantawan ninyo ang kalainan ini, panagtandi, pagkasukwahi nining duha ka mga pamulong. Ang unod naa sa atong sulod sa tanang panahon. Apan daygon ang Ginoo. Dunay pagkasukwahi dinhi. Dunay grasya nga mao ang presensya sa Dios. Alang kanato nga mga tao, labi na nato ang mga magtotoo ni Kristo, doon na tayo grasya nga presensya sa Dios. Aron makaatubang ta sa presensya ni Satanas, nagkinahanglan ta sa presensya sa Dios. Ganahan ba ka sa presensya ni Satanas? Gusto ba ka magpadayon o samok-samok si Satanas nimo? Naglibot-libot, nagsuroy-suroy ra ni si Satanas sama sa nagulob nga leon. Di ba sa atong kasinatian, sa atong unahuna, atong pagbati, pagbuot, naagi si Satanas apan daygon ang Ginoo, makaliso ta sa Ginoo. Kung muliso ta sa Ginoo, huwag tangyod tanang mga tap-tap. Na kinahanglan kita sa grasya sa Dios. Karon nga weekend mga igsoon, na kinahanglan kita sa presensya sa Dios. Kung wala ang iyang presensya, kawang gyud sa tanang kakawangan ng tanan. Ang grasya, unsa may resulta o bunga sa grasya. Unsay bunga? Mao ang pagkamatarong pinagi sa gahom sa grasya,
kusog sa grasya o sa kinabuhi sa grasya, mahusto ta tali sa Dios sa usag-usa ug bisan ngani sa atong kaugalingon. Doon ay tulo ka mga parte, mga bahin din sa usag-usa alang sa atong iglesanong kinabuhi o sa atong kaugalingon. Hinigugma mga balaan, mga problema nga naa sa atong iglesanong kinabuhi. Ang hinungdan ini mao nga nakulangan ta, nakabsan ta sa grasya. Nakulangan ta sa presensya sa Dios. Og ngano man tungod kay nalimbungan ta ni Satanas, ang amahan sa tanang mga bakak. Naglawom kung kitang tanan, muliso ta sa presensya sa Dios nga mao ang grasya o mo ni magsulbad sa tanang problema nato tali sa Dios sa usag-usa ug bisan sa atong kaugalingon. Ug unya sa point B, naglakaw si Noe kuyog sa Dios ug nagtukod sa arka aron matuman ang Diyos nung pamatigayon. Ang ikaduhang butang nga kinahanglan atong makita dinhi diha ni Noe mao ang pagtukod sa arka. Kinabuhi og ang pagtukod diha sa Biblia, diha sa pamatigayon sa Dios sa bagong tugon, kanunay gini silang mag-uban. Dinhi sa point B, sultihan ta sa kalabot sa pagtukod sa Dios. Ang pagtukod sa Dios gilagwayan sa pagtukod sa arka dinhi nga gitukod ni Noe. Dinhi ato makita nga ang unang pagtukod sa Dios diha sa Biblia, unang pagtukod nga gisgutan mao ang arka nga gitukod ni Noe. Makaikag og matahom kayo nga butang nga ang unang pagtukod nga gisgutan sa kasulatan mao ang pagtukod sa arka ni Noe nga naghulagway sa pagtukod sa Dios og sa tao. Ang pagtukod sa Dios mao di ay ang Diyos tao. Mao ni nga ang Diyos tulo usa gid siya. Kay aron iyang mapaambit iyang kaugalingon nga ni kanato. O kini nga proseso kun kahikayan mulugwa unya kini usa ka pagtukod sa Dios. Dios og tao, tao og ang Dios. Asa man nato ni madunggan? Asa man nato ni madunggan kini nga mga himsog nga mga pagpamulong. Subpoint 2, nagulagwa ang pagtukod sa arka sa pagtukod sa hiniusang Kristo. Sa iglesia nga lawas ni Kristo, pinaagi sa elemento sa kadato ni Kristo, isip material nga igtukod. Alang sa inyong kasayuran, kining arka nga gibuhat itukod ni Noe naghulagway ni Kristo. Kay pinaagi man ini nga Kristo mo ni makapahigawas nato, magluwas nato gikan sa paghukom sa Dios. Kung wala si Kristo, mahinukman gyud ta sa dayon. Apan dayon ang Ginoo nga niani si Kristo nato, nahimo siyang tao, namatay sa kamatayon sa krus aron dalon ang kaluwasan sa Dios og aron ihatag niyang iyang pagtubos, iyang katubsanan nga ni kanato aron makalabay ta sa tubig sa lunop. Sa panahon ni Noe, ang arka nagluwas niya og sa tibok niyang pamilya gikan sa pagpanton o pagsilot sa Dios, paghukom sa Dios. Ang arka wala lang nagtimaan ni Kristo mismo kundi sa hiniusang Kristo nga mao ang iglesia nga gitukod nga mao ang lawas ni Kristo. Karon nabuhi ta diha sa iglesia, nabuhi ta diha sa lawas ni Kristo og maluwas unya ta nining dunot og dautan nga kalibutan nga gihukman na sa Dios. Nigugma mga balaan, nahigugma gyud ta sa iglesia nga ang lawas ni Kristo. Dili gyud ta mubuhat og mga butang, musulti og mga butang o muhuna-huna og mga butang nga makapadaot sa lawas ni Kristo o mupadangat, mupalugwa og bisan unsa nga matang sa pagabahin-bahin. Kay kun ato ning buhaton, hilabihan gid natong mapasilo ang kasing-kasing sa Dios. Anita sa subpoint 3, nagtimaan sa tulo sang Dios sigon sa pagsinati nato niya ang tulo ka andana sa arka
gidalata sa espiritu nga gitiman-an sa ubos nga andana ngadto sa anak o gidalata sa anak nga mosaka sa kasinatian nato ngadto sa amahan. Okay? Importante og mahinungdanon kayo ni kay sa Episo Kapitulo 2 versikulo 16 kay pinaagi niya do natay agianan pinagis usa ka espiritu ngadto sa amahan. Busa dunay hulagway o talan-awon dinhi nga mokontak ta pinagi una sa espiritu og mo ni nagpabuhi sa atong espiritu, pinaagi sa atong espiritu, gianak ta pag-usab og nadawat nato ang kinabuhi sa Dios. Og mo ni nagdala ka nato sa anak. Diyos anak, gikan sa espiritu madala ta ngadto ni Kristo, Diyos anak sa second floor. Og mo ni ang anak mo ni magdala sab nato sa third floor, mo ang amahan. Busa sa unang adlaw sa semana atubangan sa talad sa Ginoo atog yung handumon si Ginoong Hesus og humani ana kini nga Kristo nga anak sa Dios mo ni magdala ka nato magdulong nato ngadto sa pagsimba sa amahan. Anita sa subpoint 4 sa ikatulong andana. As pagkatinuod makaikag kayo ni kay bisan ang mga palapag no mga andana sa arka dunay kahulugan. Ang arka duna ray usa ka bintana sa ikatulong andana sa arka usa ray bintana. Maka-imagine ba mo usa ka building nga duna ray usa ka bintana? Ato makita sa bugtong talagsaong disenyo sa Dios sa arka duna ra gyud usa ka bintana. Paatubang upadulong pagyud sa langit, dili padulong sa yuta. Unsa may gisimbolohan ini? Nagtimaan nga sa iglesia, sa balay sa Dios, usara ang pinadayag ug usara ang pananawon. Pinaagi sa usa ka pagpangalagad sa bagong tugon. Mga balaan, ginauna nako nga kinahanglan tingali natong balikon kinin tulo ka mga usa ka pinadayag, usa ka pananawon, ug usa ka pagpangalagad sa bagong tugon. Ngano man kay doon na raman tay usa ka Kristo, usa ka tulosang Dios. Wala tay tulo ka bulag-bulag nga Dios. Okay ato ning usbon, usa ka pinadayag, usa ka pananawon, pinaagi sa usa ka pagpangalagad sa bagong tagon. Pinaagi man sa pagpangalagad sa bagong tugon nga makaila ta, masayod ta sa usa ka pinadayag o usa ka pananawon. Okay? Amen. Karon, ani na ta sa Roman numeral 4. Diha ni Daniel, gipakita ka nato nga bawion gyud nato ang atong panahon aron makapahimulos ni Kristo nga hilabihang pagkabililhon sa Dios aron maumulan ta niya og mahimong tawo sa pagkabililhon. Ang pagkabililhon mismo man ngani nga kaugalingong bahandi niya. Kung doon na kay ballpen, isulat ninyo ang mga reference. Kaning mahimong tao sa pagkabililhon nani sa Daniel 10:11. O pagkabililhon mismo ngani nani sa Daniel 9:23. O kining kaugalingong bahandi niya ato ni makita sa Exodo 19:4 ngadto 6. Sa Daniel 9:23 dunay pagisgot dinyo, dunay pagisgot dinhi nga dunay manulunda nga namulong kan Daniel. Anak sa tao ni anak ko nimo tungod kay tao kas pagkabililhon. Dili ba ni tamis paminawon? Pagkabililhon ka mismo. Sa Daniel 10:11 og niingon siya nako, Daniel, tao sa pagkabililhon. Gusto ba ka nga isipon ka nga tao sa pagkabililhon sa pananaw sa Dios? Wala may amen. Lord Jesus. Matag panahon nga mulantaw ko sa akong kaugalingon, makaingon yun ko, Ginoo, murag di man ni posible kay
Dautan man ko. Kanunay kong nagbuhat sa sayop ng mga butang, sayop ng mga pagpamulong. Pan kinahanglan ta mo tuo sa kaadlaw niya na mahimo tang taong pagkabililhon sa Dios. Mahimo kang taong pagkabililhon sa Dios dili sa imong mga higala o sa imong asawa, sa imong bana. Kundi mahimo kang tao sa pagkabililhon at tubangan sa Dios mismo. Kahibulungan kayo ni. Exodus 19 doon ay bersikulo din Kung karon, kung mo sugot mo o mutuo mo sa akong pulong o inyong tumanon ang akong mga sugo, mahimo mong akong personal nga bahandi, taliwala sa tanang katawhan, sa ubang katawhan. Ang bahandi, kaning personal nga bahandi, alang lang ni sa Dios mismo. Walay lain sa Dios ra gyud mismo. Mahimo ta unta tang ingon ini nga mga tawo. Matag panahon gani nga mamulong tag walay hinungdan o mang BI ta sa uban, mudaot ta sa pagpangalagad, mangdaot ta sa pagpangalagad, mawala ta sa pagkabililhon mismo. Kung imong itandi, naglawom ko nga duna unta tay ngunini kapos ganon nga hunahuna o pagbati. Moingon donon tatay ngunini nga pakita. Bisan unsang atong isulti, ipamulong nga makapa-kompromiso sa atong pagkahimong tao nga taos pagkabililhon. Usahay mubuhat tag mga butang nga way hinungdan. Apan bisan pa niana, doon na may dugo sa Ginoo nga muhinlo ug muhugas kanato. Kinahanglan nato kalimtan ng mga nangagi ug mupadayon sa unahan. Atong basahon ang point A. Nagpakita ni Daniel ang maayo kayong Kristo sa hilabihang pagkabililhon niya, ingon nga tao aron makadayeg siya, mahupay, madasig, mulaom ug malig-on. Ato ni makita sa Daniel kapitulo 10 bersikulo 4 ngadto 9. Ang Daniel nagpakita ni Kristo o ang buhat ni Kristo. Kita ni Daniel ang personang mo si Kristo. Si Kristo mismo ang bahandi, ang kinalabwang bahandi. Diya sa bagong tugon, sultian ta ni Pablo nga tungod ni ini nga bahandi. Iyang gitugyan. Iyang gibiyaan, giundangan ang tanang mga butang ug giisip niya kini nga tai o hugaw. Sayod ta nga si Pablo sa katawo nga malampuson, daghang mga nakabot o giisip niya tanang mga nakabot niya, tanang nabatonan niya nga biya, tai, aron mabatonan niya si Kristo nga iyang bahandi. Labi natong pahimuslan og dawaton kini nga bahandi, mahimo sabta nga bahandi atubangan sa Dios. Busa maglabi nga atong biyaan ang yutan-on sa tanasnon ug kalibutan ng mga butang, labi tang mahimong bahandi, personal nga bahandi sa Dios. Okay. Magpadayon ta sa point 1, subpoint 1, ilalom sa A. Nagpakita si Kristo ingon nga sacerdote. Dinhi dunay pananawon. O nakita ni Daniel kining pananawon kalabot ni Kristo ingon nga dakong labawng sacerdote diha sa iyang pagkatao. Gitiman-an kini sa kupo nga lino aron mga timan sa piniling katawhan niya sa pagkabihag nila. Unsaon man nato pagkabalo nga kining kupo nga lino nagtimaan ni Kristo, pagkatao ni Kristo nga sacerdote. Sayod tas kay sa Exodo 28:31 ngadto 35, wala na tay panahon nga mabasa ni mga bersikuluha, apan nagpakita nato ni nga dunay biste sa pagkasacerdote. Nagpakita ni sa pagkatao ni Kristo, nagpakita siya nga ingon nga labawng sacerdote aron mga timan sa katawhan sa Dios. Ako yung gibati nga kini nga mga punto
intimate, suod og tamis kay ni alang kanato. Nakita ni Daniel si Kristo nga labang sacerdote aron mga timan siyang katawhan. Kay kung sa inyong madumduman, nianang panahon na ang katawhan sa Dios naa sa kahimtang sa pagkabihag, naa sa ubos ug makaluluoy nga kahimtang. Hilabihan gyud ang ilang pagkaubos. Wala na sila sa balaang yuta, nahinon sila sa Babylonia, sa paganong yuta. Apan, sa taliwala niya ng kahimtanga, na si Kristo, ingon nga dakong labang sacerdote. Number 2, nagpakita si Kristo. Kining mga punto dinhi, nagbukas ni unsay nakita ni Daniel. Dinhi, atong gisgutan ang physical nga butang, o ato sa mga gisgutan ang espirituhan ng kahulugan nini. Nagpakita si Kristo. Ang number 1 di ay nagpakita sa pagkatao ni Kristo, o ang number 2 nagpakita sa pagkahari ni Kristo. Kung magisgot kayo sa pagkahari ni Kristo, nagpasabot ni sa iyang pagka-Dios. Ang kitiman-an sa bakos nga bulawan. Ang bulawan kanunay ning nagpasabot, naghulagway sa pagka-Dios o Dios nung kinaiya sa Dios. Aron magbuot sa tanang katawhan. Number 3, aron madayeg siya sa iyang katawhan, nagpakita si Kristo diha sa iyang pagkabililhon o pagkahalangdon. Ingon nga gitiman-an sa iyang lawas nga sama sa birilo. Ang Hebrewanon nga pulong alang sa birilo mahimong nagpasabot sa asulon nga berde o dalag nga bililhong bato nga nagtimaan nga sa pagkalawas ni Kristo, Diyos nun, dalag siya. Puno sa kinabuhi, mo ang berde, o langit nun, asul. Kining mga bersikulo dinhi sugod sa diya sa Daniel 10, versikulo 4. Kinahanglan ninyo ning basahon sa inyong kaugalingon. O kining mga punto nga itong isgutan dinhi, pagpalapad lamang kini niadto mga bersikuloha. Sa 4, nagpakita sab si Kristo diha sa iyang kasanag aron maghayag sa katawhan. Ingon sa gitiman-an sa iyang naong nga sama sa hitsura sa kilat og sa naghayag nga igtan-aw niya aron magsusi og maghukom. Ingon sa gitiman-an sa iyang mga mata nga sama sa mga sulo sa kalayo. Okay? Hinumdumi. Kalabot gyapon ni sa panan-awon, kalabot ni Kristo. Sa point 5, nagpakita si Kristo diha sa silaw sa iyang buhat og lihok. Ingon nga gitiman-an sa iyang mga bukton og mga tiil nga sama sa silaw sa pinasinaw nga tumbaga. Di ba ang tumbaga diya sa Biblia kanunay man gining nagpasabot, nagsimbolo sa paghukom sa Dios. Di ba? Diya sa tabernakulo doon tayo gitawag og halaran nga tumbaga. Ang number 6 ngayon, nagpakita si Kristo diya sa kusganong pagpamulong niya aron maghukom sa katawhan. Ingon sa gitiman-an sa tingog sa iyang mga pulong nga sama sa tingog sa panon sa katawhan. Kaning tingog sa mga pulong nagtimani sa kusganon nga pagpamulong sa Dios o pagpamulong ni Kristo. Mga igsoon lalaki, mga igsoon babae, mo ni ang atong Kristo, ang malangkubon og masangkaron og dili matugkad nga datong Kristo. Siya ang hilabihang bililhon. Bisan to wala na tay panahon nga magisgot pa sa mga detalye niini, apan naglaom ko nga aduna moy gamay nga pang kakita. Kalabot nining bililhong Kristo. Si Kristo na karon sa inyong espiritu. Duol ninyo. Bisan na duol na gani sa inyong baba. Anita sabi, dawat ni Daniel ang pinadayag nga gibutan sa mga langit, pinaagi sa Dios sa mga langit ang tibuok sitwasyon sa kalibutan aron mag-una sa tanan si Kristo. Mauni ang pananawon nga nakita ni Daniel. Mauni ang
pananawon sa panahon. O nianang panahon na nga nagpakita nato sa intiro kahimtang, tibuok kahimtang sa kalibutan. Nagpasabot nga sa tibuok sitwasyon sa kalibutan. Bisan si Haring Nebuchadnezzar, wala gani siya makasabot sa damgo ngayang nakita. Si Daniel ragyod ang nakasabot sa pananawon o damgo sa dakong larawan sa tao. Kinahanglan natong makita si Kristo. Si Kristo, hilabihan kadato, kinahanglan mag-una gyud si Kristo sa tanang mga kaiglesahan dinhi sa Pilipinas. Wala gyud untay bisan kinsa nga tao nga makapuli niining pagkauna ni Kristo. Pag-ilog na ni Kristo sa iyang pagkauna. Musay ni gugmang mabalaan, kinahanglan gyud tang mabadlong unta niini. Matulid unta ta niini. Mo ni ang pananawon kalabot ni Kristo. Kaluy-an unta ta sa Ginoo. Karon ani na ta sa Roman numeral 5. Gusto unta ko nga doon na paunta tay taas gyud nga panahon. Panbisan pa niana ani na ta sa Roman numeral 5. Nagisgot ni kalabot ni Job. Unya nitubag si Hiyuba ni Job. Unya nitubag si Job ni Hiyuba. O gikambyo ni Hiyuba ang pagkabinihag ni Job. Kabalo mo nga sa unang ka mga kapitulo sa Job, doon na gyoy panaglantugi ni Job og sa iyang mga higala. Pila man kaninyo ang nakabasa na sa basahon sa Job. Kinsa man, o pila man kaninyo sa kaluoy sa Dios nga nakabasa na sa basahon sa Job. Kadumdum ko samtang sa panahon nga una kong nagbasa sa Job, kaingon di ko Ginoo, mangyud ko na-enjoy aning basahon sa Job. Bisan gani na panahon nga nakasabot noon ta ko apan boring man kaayo. Wa may kahulugan. Apan anita sa Job 38 sa bersikulo 1 nag-ingon unya nitubag si Hiyuba ni Job. Murag sa nagunang 36 ka mga kapitulo, murag wala man si Hiyuba didto, dili man siya magkaplagan. Apan sa 38, kapitulo 38, kalit lang siya nga nitungha o nitubag sa ni Job. O sa kapitulo 42, nitubag sab si Job ni Hiyuba. Dunay pagsultianay sa duha. Sa katapusan namulong ra gyud ang Dios kaniya o gikambyo ni Hiyuba ang pagkabinihag ni Job. Mao to ang kaluwasan ni Job. Kabalo mo, matag panahon gani nga mamulong si Hiyuba. Mga igsoon, doon na ba mo ingunaan ang kahimtang o kasinatian? Panahon nga naata sa kangit-ngit, galibog, wa ta ka nasayod saon pagpadayon. Apan sa dihang nitungha ang Dios, dangat ang Dios kanato og namulong siya og nahimong klaro ang tanan, nahimong tin-aw ang tanan. Kalit lang dayon nga nakuha o nadawat nato ang tubag. Wala na tay daghang mga pangutana pa. Mga igsoon, doon na ba mo ingunana ang kasinatian? Nagtuo ko nga doon na mo ingunana ang kasinatian. Og angayan gyud nato nga dumdumon. Dili kita malimot ato nga kasinatian. Sa dihang namulong si Hiyuba ni Job, natin-aw gyud ang kalangitan og doon na dayoy makahuluganon kaayo nga pakisultianay nato og sa Dios. Ingon na sa buntag atong kasinatian, labi na sayo sa buntag doon na tatay pribado nga panahon, suod nga panahon uban sa Dios. Mamulong ta ngadto sa Dios ug ang Dios sa mamulong ani kanato. Ang nagingon ang pangatarungan sa mga higala ni Job, sigon man sa linya sa kahoy sa kahibalo, sa maayo og dautan, sa paghunahuna nila nga may kalabutan sa paghukom sa Dios ang mga pag-antos ni Job. Apan pag-ut-ut sa Dios ang mga pag-antos ni Job. Aron mabatonan siya sa Dios og labi pa niyang
mabatunan ang Dios. Kaganina nahisgutan naman ako nga si Job usa ka husto, perpekto gyud nga tao. Wala gyud tay masaway ni Job. Bisan gamay na lang. Matahom gyud kaayo ug maayo kaayo. Husto gyud, matarong gyud sa iyang kaugalingon si Job. Apan kulang siya sa Dios. Busa kinahanglang mo duol, muanha ang Dios kaniya, mutapos niya, muot-ot niya ug hukasan siya, hubuan siya sa iyang natural nga kinabuhi ug natural nga pagkamaayo. Kabalo mo daghang mga panahon nga kining pagmatarong nato sa atong kaugalingon mahimo ning Dios kanato. Kadomdom ba mo tong bersikulo nga dunay nga ang mga tao nagpahamutang og Dios sa ilang kasing-kasing. Tungod niya na nahilayo ta sa Dios, nahimulag ta sa Dios ug nahilayo ta sa Dios. Mo ninungdan nga kinahanglan gyud muanhi ang Dios, anha ang Dios kang Job ug manhi ang Dios kanato og muluwas nato gikan sa tong kahimtang. Ang 1, 2, 3 nagsulti kanato sa tuyo sa Dios nganong giut-ot man sa Dios si Job ug gihubuan, gihukasan siya sa iyang natural nga pagkamaayo. Og tingali murag istrikto hugot ra kayo ang Dios, istrikto ra kayo siya. Dili siya patas. Apan sa kapulayon niya makita nato unsay nas kasing-kasing sa Dios alang kang Job. Tuyo sa Dios nga pukanon ang natural nga Job diha sa iyang pagkahingpit o katulid aron matukod niya ang nabag-o na nga Job diha sa kinaiya og mga kaayo sa Dios. Antaon ninyo ang kalainan o pagkasukwahi. Diha kang Job adunay natural nga kinabuhi og natural nga pagkamaayo. Pandiha sa Dios dunay pagbag-o, dunay pagtransforma, dunay bag-ong kabuhatan. Mao ni gustong buhaton sa Dios kang Job. Buot ni sa Dios nga dunay pagkabalhin si Job. Ikaduha, tuyo sa Dios nga madala si Job sa mas lalom nga pagtinguha sa Dios aron makaila si Job nga ang nakulang niya sa tawhanon niyang kinabuhi mao ang Dios mismo. Og aron mupursigir siya sa Dios, makabaton sa Dios og magpadayag sa Dios. Kung ang Biblia magisgot ganig makakita sa Dios, katumbas ra na sa pagkabaton sa Dios. Kinsa may gusto nga makabaton sa Dios karon nga weekend. Naata dinhi karon dili lang aron masayon sa Dios, makakita sa Dios, kundi aron mabatunan ang Dios, mapanag-iya ang Dios ug mahimong subjektibo ang Dios, dili lang sa mahimong teorya, doktrina o pagtulon-an lamang. Ang 3, tuyo sa Dios nga makabaton og Job nga naa sa linya sa kahoy sa kinabuhi og himuon si Job nga tawo sa Dios. Kabalo ba mo nga kanang tawo sa Dios, tawo na sa kinabuhi. Kinabuhi nga tawo. Kinabuhi ni nga dili linalang, dili madunot nga kinabuhi. Mao ni ang tuyo sa Dios kang Job, mahimo siyang Dios tawo, tawo sa Dios, tawo sa kinabuhi. Matahom mo kay bulungan kayo ni, di ba? Ang dili lang siya magpabilin siyang kaugalingon o reliyosong pagkamatarong, kundi mahimo siyang tao sa kinabuhi. O natural, ang gipasabot ni mo ang tao sa kinabuhi. Busa din ato makita nga si Job, usasab siya kat magliliso sa panahon. Unsa may ang giliso? Giliso niyang panahon sa kahoy sa kahibalo, ngadto sa kahoy sa kinabuhi. Niliso siya gikan sa dalan sa kamatayon nga mao ang lapad nga dalan, sangkad nga dalan ngadto sa dalan nga sa kinabuhi, linya sa kinabuhi, gikan sa linya sa kamatayon ngadto sa linya sa kinabuhi.
Daygon ang Ginoo kun naa ta karon sa B. Unsa ka sa pagkakaron basin tingali kapoy mo tindog kuno tang tanan. Ug atong basahon ang B. Gipadayag sa Hob nga ang Biblia nga dunay 66 ka basahon alang ra sa usa ka butang nga ipaambit ang Dios, paambit sa Dios ang iyang kaugalingon diha ni Kristo, pinaagi sa Espiritu nganhi nato aron mahimong atong kinabuhi, kinaiya og tanan aron ikinabuhi og ipadayag nato si Kristo. Kini gyud unta ang prinsipyong modumala sa atong kinabuhi. Mga balaan, samtang nagtindog mo diha, ipamulong ni sa inyong tapad. Naani sa key statement sa mahinungdanong mga pamahayag. Ipadayag sa Hob nga ang Biblia nga dunay 66 ka basahon alang ra sa usa ka butang nga ipaambit sa Dios ang iyang kaugalingon diha ni Kristo, pinaagi sa Espiritu nganhi nato aron mahimong atong kinabuhi, kinaiya og tanan aron ikinabuhi og ipadayag nato si Kristo. Kini gyud unta ang prinsipyong modumala sa atong kinabuhi. Amen. Manglingkod na ta. Kaganina, aning buntaga, gidasi ginako, gihagit ginako ang mga balaan, labi na sa mga batanon, ng mga working saints o mga estudyante. Bansaya, gyud ang inyong una-una. Mga mahinungdanong pamahayag ni, naani sa Biblia. Ang Biblia doon ay 66 ka mga basahon. Pando na ray masumada nato ni sa usa ka pamahayag. Nga ipaambit sa Dios ang iyang kaugalingon diha ni Kristo pinaagi sa Espiritu nga nato aron mahimong atong kinabuhi, kinaiya og tanan aron ikinabuhi og ipadayag nato si Kristo. Kini gyud unta ang prinsipyong modumala sa atong kinabuhi. O kung magisgot ganita sa kining kinabuhi nato nga nadumalahan, may kalabutan gyud sa iglesiyanong kinabuhi nato. Ngano mang sa kadaghanan, daghan gyud nga panahon nga doon natay mga kaguliyang sa atong iglesiyanong kinabuhi. Ngano man kay malimot ta niining usa ka butang nga pamulong o gisulti sa Biblia kanato. Nga ang Dios buot na ipaambit iyang kaugalingon nga ni kanato aron mahimong atong kinabuhi, kinaiya og tanan. Aron mahimo siyang naguna sa tanan. Mahimo siyang atong kinabuhi ug sangkap sa kinabuhi. Karon sa dili pa ta motapos, sayod man ko nga doon na pa ko'y usa ka matahom nga punto nga akong paghisgutan. Apan mo basa sa kog nota sa Job 38 versikulo 1, doon ay nota dito. Kung doon na mo'y Old Testament, dang tugon diha ninyo, palihog mo basa doon nga nako. Doon ay nota din kining pulong tubag o answer. Ang pinakahadlok yun nga butang alang sa usa ka Kristohanon mao nga dili mo tubag ang Dios kanato. Dili siya momulong nato. Kinahanglan isipon gyud nato ning seryoso nga butang. Dinhi ang tuyo ni Job, ang tuyo sa Dios kang Job, ipakita ni Job nga bali wala siya ug wala gyud siya. Ug ipakita ipaamgo kang Job nga ang Dios wala siya kinutuban o dili sab matugkad. Gipasabot sab sa Dios kang Job nga kinahanglan niyang makita nga nasa sa sayop nga ginsakpan. Mga balaan, kung dili ganita magmabinantayon, pwede ta nga mahulog, mapunta sa sayop nga ginsakpan. Sa ginsakpan nga nagtukod lang siyang kaugalingon, nagtukod sa tao sa daang kabuhatan, aron lang makabaton sa hingpit nga kahimtang. Sa kaugalingon pagkamatarong. Giisip ni Job nga iyang tinguha apan sa pananaw sa Dios bali wala ni o buot sa Dios nga hukason kini mga butanga aron madawat ni Job ang Dios nga iyang kinabuhi pagkamao og tanan sa tanan ug aron mitabuli ko siyang transformahon
ingon nga Diyos tao. Unsa man ang Diyos tao? Tao diha sa bag-ong kabuhatan nga nagpadayag sa Dios o nagpaambit sa Dios ngadto sa uban. Ang mga pagbatok sa Dios kang Hob sa tanang mga katalagman niya, ang tuyo man niini, pagwagtang pagkuha sa iyang pagkakontinto o pagkatagbaw sa kaugalingon sa iyang mga nakabot o nabatunan, tanang mga kadaogan kalampusan niya, kuhaon ning tanan aron maninguha ngita sa Dios o ang mahimong sulod sa iyang tibuok tawhanong kinabuhi mao gyud ang Dios ra mismo. Busa sa katapusang bahin sa kinabuhi ni Hob, idangat gyud ang Dios kang Hob o gipadayag niyang kaugalingon kang Hob o nagpakita nato ni sa unsa gyoy ipursigir ni Hob. Iya ipursigir, batunan o ipadayag sa tanang mga pagbatok sa Dios kang Hob, ang tuyo sa Dios kang Hob, pag-ut-ut man ni Hob hangtod nga mabaliwala siya. Buot ang Dios nga ipaambit gyud niya yang kaugalingon ngadto kang Hob sa iyang tibuok tawhanong kinabuhi. Mga igsoon ang akong luwan, mao nga maingon nga natabangan sab ko sa nilabahing Pebrero. Kinahanglan nato makita ngano mang gibutang sa Dios gitapo kining tulo si Noe, Daniel ug si Hob. Nganong gibutang man si Hob kauban ni Daniel ug ni Noe. Nagtuko nga si Hob doon na siya mahinungdanon kaayo nga posisyon aning minsaya. Aning butanga. Kay may kalabutan ni nato sa atong kinabuhi. Atong basahon ang point C. Ang paagi sa pagkinabuhi o pagbuhat nining prinsipyuha mao ang pagkaanaa o pagbuhat nato sa tanan pinaagi sa espiritu, uban sa espiritu, diha sa espiritu o gumikan sa espiritu sa paggamit nato sa atong espiritu. Amen. Kabalo mo karong panahon na, sayod man tang ang atong Dios, niagi na sa tanang nagkalanlaing mga kahikayan. Sugod sa iyang pagpakatao, pagkinabuhing og tao, pagkalansang sa krus, pagkabanna og pagkayab, karon nahimo na siyang espiritong taghatag og kinabuhi. Ug asa man ning espiritu ha karon, naa na ni nasagol, nausa sa atong tawhanon gipanganak pag-usab nga espiritu. Busa matag adlaw kinahanglang maggawi ta pinaagi nining espirituha. Kung moingon ta asa man ang Dios, sultira ta nga karon ang Dios siya na ang espiritu, ang nahingpit nga espiritu, ang malangkubon sa tanan nga espiritu o kini nga espiritu naa sa atong sulod. Isip mang magtuto sa bagong tugon, ang hilabihan ka importante gyud nga butang alang kanato pag kinabuhi ra gyud diha sa espiritu, diha sa nasagol nga espiritu, ang Dios ingon nga espiritu nisulod naman sa atong espiritu, nasagol na nadugtong na sa atong espiritu aron mahimong usa ka espiritu. Matag adlaw kinahanglan magkinabuhi mulihok uyon gyud nining espirituha aron makinabuhi ta ilalom gyud nining pananawon sa panahon. Unsaon man nato pagkinabuhi sa madaogong kinabuhi aron mahimo ta mga panawg. Unsaon man nato pagpabilin diha sa linya sa kinabuhi. Kinahanglan maanaa gyud ta sa atong espiritu. Manawag ta sa Ginoo sa katulo. Oh, Lord Jesus. Oh, Ginoong Jesus. Oh, Ginoong Jesus.